Nagsilya gikan sa Queen City of the South. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kini ang DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita ug serbisyo. Atong oras mga kapartner, alas 7:30 na sa buntag. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Ngayong umaga, Sunshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Mula sa sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International, narito ang inyong News Blaster. Sunshine News Blast. Headlines. News Blast. Yes, mga kapartner, niya ang ulohang tudling sa itong mga balita sa balitang lokal. Labing unang AI Learning Cafe sa kalibutan, abrihan na dinhi sa Cebu City. Mga dalan sa Sugbo, simbolo sa korupsyon, abinis na nawagan og aksyon sa katawan. Sa balitang national budget sa Foreign Assisted Flood Control Project, gichap-chap sa Kongreso, sumaan ni Congressman Isidro Ungab. Sa balitang international, Russia giatake ang Ukraine, pinaagi sa labaw nga 300 o 800 ka mga drones. Sa sports news, Alex Yala, unang Filipino WTA champion. O sa showbiz news, debut album sa rock band nga Dilaw, gipagawas na. Sa money market karong adlaw, $1 is equivalent to 56 pesos and 69 centavos. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Yes, may buntag mga kapartner. Ani ata sa paghatod sa itong mga balita din lamang sa Sunshine News Blast sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Adlaw karong Lunes, pitsa 8 sa buwan sa Setyembre, tuig kasamtangan. Sanga sa akong kauban sa Pikas Lawak, Engineer Philips de la Serna, kini ang inyong tigbalita, Aileen Navarro. Sunshine News Blast. Detalye sa itong balitang lokal, hatagan og cash assistance ang 16 ka mga residente sa barangay Buhisan nga naigo sa demolisyon duhan na katuig ang milabay. Dulan tunga sa milyones ang gibayad sa Cebu City Hall, diin matag pamilya nakadawat og 28,000 og 80 pesos alang sa distribusyon ni adong Biyernes sa conference room sa Mayor. Miingon si Mayor Nestor Archival nga gamiton nila kini sa pagpamalit og kahoy alang sa ilang mga panimay. Kapin 700 ka mga individual gikan sa 4 ka barangay sa syudad ang apil sa 1,500 ka benepisyaryo sa NHA 7 atol sa 2025 People's Caravan ni adtong miaging simana. Samtang sa lain pang balita nga nagplano ang Kapitolyo og 100 million pesos nga budget alang sa 2026 aron mapalambo ang operasyon sa pasilidad sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT o Cebu North Bus Terminal kon CNBT. Kini usa ka dakong usbaw gikan sa 62 million pesos nga alokasyon karong tuiga. Matod ni Ahmed Quizon, manager sa duha ka terminal, ang maong sugyot tukion sa budget deliberation sa Kapitolyo sunod simana. Gilauman nga mas dako ang tipik nga ihanrag sa CSBT tungod kay kini adunay mas daghang pasilidad o kawani kun itandi sa CNBT. Lakip sa gisugyot nga pondo ang sweldo sa mga empleyado, gasto sa pagmintinar, pag-ayo, pagpaayo ug pagpaila sa mga bagong bahin sa maong mga terminal. Sunshine News Blast. Sa lain pang balita, planong ablihan karong Setyembre 15 tuig kasamtangan dinhi sa syudad ang pinakaunang AI Learning Cafe sa kalibutan nga gitawag Cafe I or Cafe AI.
Dinhi makakaton ang mga bisita bahin sa artificial intelligence samtang magkape. Sumapa ni Vange Padilla, lead trainer sa Simplify Advisors, dili lang kini magtudlo og AI apan maghimo usab og komunidad diin ang mga Cebuano mahimong magtinabangay og molambo pinaagi sa teknolohiya. Ingon nga usa ka AI Hub of Excellence, ang Cafe ay dunay tulo ka punoang tumong. Una, edukasyon alang sa komunidad. Ikaduha, pag-uswag sa ekonomiya o inobasyon. O ang ikatulo, etika o ang palisiya sa AI. Ituyo sa Cafe AI nga mapadali o mapaabot ang AI education alang sa tanan, gikan sa estudyante, trabahante, opisyal sa gobyerno, hangtod na ngadto sa mga CEO. Plano usab nga makig-partner sa ubang cafe shops ang dinhi sa nasod aron mapalapdan ang AI learning spaces. Sunshine News Blast. Gilusad sa mga Subuanon ang 117 billion pesos nga people's audit aron susihon ang mga proyekto sa DPWH nga giingong ghost, palpak og substandard. Ang kalihukan gipanguluhan sa Cebu Citizens Anti-Corruption Watch nga si June Abines uban sa mga engineer, accountant ug abogado nga mutan-aw sa mga proyekto, mag-audit og mopasaka og kaso batok sa mga responsable. Matod ni Abines, sobra na ang pondo nga gigahin apan walay klarong kausaban. Giklaro usab niya nga kini politika kun dili giklaro niya nga dili kini politika kun dili pagpangita sa kamatuoran o hustisya. Lakip sa plano sa grupo nga ang pagkuha og datos gikan sa DPWH o COA pagmobilisa og volunteer aron mosusi sa tibuok Sugbo o pagpangayo og tabang sa NBI alang sa seguridad. Giawag usab ang publiko sa pag-apil og pag-volunteer sa mga field inspections. Sunshine News Blast. Kalabot sa mga balita, gipahimangnuan sa Cebu Citizens Anti-Corruption Watch lead convener nga si June Abines ang katawhan sa grabing kadaot sa mga kalsada og flood control project sa Sugbo bisan pa sa bilyones nga pondo nga gigahin matag tuig. Giingon ni Abines ang Cebu na himong simbolo sa korupsyon, diin daghang dalan ang guba og peligruso sama sa Cebu South Road gikan Karkar padulong Uslob. Iyang gikwestiyon ang 117 billion pesos nga alokasyon sulod sa tulo ka tuig nga walay klarong epekto. Matod pa niya, pinaagi lang sa 20 billion pesos, mahimo na untang mapatukod ang bagong duha ka lane nga kalsada sa tibok Sugbo. Ipasabot usab ni Abides nga 20% ra sa flood control budget ang nagamit sakto og gihagit niya ang publiko nga dili lang magsigig reklamo apan mosalmot sa kahilihukan aron ipapanubag ang mga tiwali nga mga opisyal o kontraktor. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. News Blast Pilipinas. Sa atong balitang nasyonal, gibatikos karon ni Davao City Congressman Isidro Ungab sa iyang privilege speech ang Kongreso nga susama sa Chap-Chap Gang tungod sa walay klaro nga pag-apod-apod sa pondo sa mga kritikal nga proyekto. Matod ni Ungab ang mga foreign-assisted flood control projects nga kinahanglan unta aron protektahan ang komunidad gikan sa baha, gibalhin-balhin o giputol-putol ang budget ug daghan sa proyekto ang wala tinuod nga nahuman. Gihagit niya ang kanhi Appropriations Chairperson Representative Saldico o Representative Estela Kimbo nga ipatinaw ang ilang papel sa kontrobersiya. Giingon ni Ungab nga kini nga pamaagi naguba sa kredibilidad sa Kongreso ug nakadaot sa katawhan ug iyang giawhag ang tanang ahensya nga magpasiugda og transparency ug accountability check. Sunshine News Blast. Katapusan sa tuang balitang nasyonal, gitangtang na isip hepe sa Directorate for Controllership ang kanhi Philippine National Police spokesperson nga si Brigadier General Jean Fajardo. Pinaagi sa usa ka mando ni adtong Setyembre 6, gipulihan si Fajardo ni Major General Westrimondo Obinque isip hepe sa Directorate for Controllership. Balhin na hinuon si Fajardo
sa Area Police Command Eastern Mindanao, kauban ni Brigadier General Leon Victor Rosete. Si Major General Christopher Birong maoy mo hulip kang Obenke isip leader sa maong National Police Training Institute. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast. Gipatong babag-usab sa Russia ang Ukraine ni adtong Domingo, Setyembre 7 tuig kasamtangan. Tungod ini nasunog ang pangwahing edipisyo sa gobyerno nga nahimutang sa taliwa sa Kiev. Nga nanginahanglan usab kini og dili mo ubos sa upat ka oning kalas kini og dili mo ubos sa upat ka kinabuhi. Sumapa sa Prime Minister sa Ukraine kini na ang unang higayon sa gubot taliwa sa ilaha ug ang Russia nga naigo ang nagunang building sa gobyerno sa Kiev. Kinausab ang gitun-an nga pinakadakong air attack sa Russia batok sa Ukraine kay nagabuhi kini og kapin 800 ka mga drones og 13 ka mga missiles. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sports News Blast. Yes, alang sa atong sports news, nakuha sa 20 anyos nga Pinay tennis star Alex Ayala ang iyang pinakauna nga WTA 125 title sa 2025 Guadalajara Open. Gipildi niya si Pana Odvardi gikan sa Hungary pinaagi sa score nga 1-6, 7-5 ug 6-3. Upat ka tuig usab nga gihuwat sa Pinay tennis player ang maong historical nga kadaugan. Usa kini kadakong kadaugan alang sa Philippine tennis pinaagi ni Ayala. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Showbiz News Blast. Yes, mga kapartner sa atong Showbiz News, gipagawas na sa Pinoy rock band nga Dilaw ni adtong Setyembre 5 ang ilang gipaabot nga debut album nga gitituluhan nga Ra Ra Ra. Adunay napulo ka kanta ang maong album, apil na ang ilang bag-ong napagawas nga mga single nga Black and White ug Flying Kiss. Ni adtong Setyembre 6 nagpabuhi usab kini og ang grupo og special album ning pagawas kini og special album launch sa Pasig City. Nailhan ang Dilaw tungod sa kanta nga Orasa, Janice, Dilaw, Chinelas ug uban pa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Una pa ko hingpit nga manamilit mga kapartner atong balikan ang ulohang tudling sa mga balita karong buntag. Sa balitang lokal, labing unang AI Learning Cafe sa kalibutan abrihan na dinhi sa Sugbo. Headline. Mga dalan sa Sugbo, simbolo sa korupsyon, abines na nawagan og aksyon sa katawan. Headline. Sa balitang national budget sa Foreign Assisted Flood Control Project gichap-chap sa Kongreso, suma ni Congressman Isidro Ungab. Headline. Sa balitang international, Russia giatake ang Ukraine, pinaagi sa labaw 800 ka mga drones. Headline. Sa balitang sports, Alex Ayala unang Filipino WTA champion. Headline. Sa balitang showbiz, debut album sa rock band nga Dilaw gipagawas na. Headline. Money market karong adlaw, $1 is equivalent to 56 pesos and 69 centavos. Headline. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. O mga kadto, mga kapartner, paghatod sa itong mga balita karong adlang Lunes, pizza 8 sa buwan sa Setyembre tuig kasamtangan, dinilamang sa atong tulumanong Sunshine News Blast. Sa pangan sa akong kauban sa Pikas Lawak Engineer Philips de la Serna, kinilang gihapan niyong kapartner Eileen Navarro. Dagang salamat, ang Diyos amahan, manalangin kanatong tanan. Sumainyo ang Sunshine News Blast. Hatid ng Sunshine Media Network International, Sunshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.